Lalagyan po ng oil. Anong tawag dito? Oil. Lalagyan na pong oil. Yan. Yan na oil. Ay, nakasandok na yung ano. Sandok. Naka-open na. Naka-open na yung ano. Panghaluin. May fire. Ano? Bawang. No, luya. Luya. Ayan, tumalsik. Yung garlic. Yung garlic. Yung sibuyas. Very good. Then Sibuyas. stir. And the stir. Pakita mo yan. Teacher, bye. Ganda, bye-bye. Yung pa po o gulay. Ito, lalagyan na sa sabaw. Ang gawin na ako, mapunta na sa'yo.